Thank you.
suma sa panahon nga maghihatag sa mga usa ka namo. Ilabi na mahan kini amo pagka duyo sa selebrasyon sa ika-50th wedding anniversary sa among inikanan si Juliet Pinayoko sa Senior o Isma Matelia Rigos Nayokos nga tungod sa imuhang gabay o imuhang pagbantay kanila ilang nahimo amahan ang pag-abot paong 50 katuig na selebrasyon ang kami nyo o kami malipayon nga ang among inikanan nakaabot ni ini mo ang katuigan na sa kalipay o ka paghinigugmay. And we are so blessed na iyahang mga kapuhan, mga anak nga ani a kami karon dinhi bisan pa man sa igsoon po ni Papa nga wala kayo nagbiya kaniya nga mo sa antipini nga nagduyog kami tanan nagkapuyog uban sa among mga pamilya mga lindos aron pagka uban amahan sa kalipay nga ilang ibati karon and kabalo kami nga sa among pagpadayon with this program or celebration ikaw amahan ang mga uban maghatag o panag-iusa kalinaw samtang kami magkapadayon sa among celebration karon nga kini mamahimong magmalampuson kayo amahan among iyang pusa labaw sa tanan ang imong proteksyon sa matagusang kanan pasaylo amahan ang makalabasan ng buhay kining kanan ang iyang po isali sa ngalan ni Jesus ang bukto mo ni Lucas. Amen. Pwede na tayong mga lingkod, mga kaisimunan o mga higala. Ng palikuro ng atong mga golden boy at saka golden girl. Ako nagapasalamat sa presensya sa tanan ni Ana dili karon. Dili lang sa amo ang mga kapamilya kundi kaupod ang presensya sa amo ang mga kaigsuunan sa pagtuo, mga higala, akong mga batch niya, mga gagmay pamitri sa una, ang uban na Adrio Kapukon, ako o kalipay, nga kamo na kay uyon sa atong selebrasyon ni Ine, kabuntagon. Kabalo ko nga, gini ang ginapaabot na sa dugay ng panahon sa aming mga ginikanan. Kanipod, gihatag yun sa atong Ginoo nga sila maanaan o taas ng kinabuhi, mahimsog ng mga panglawas, aron ilang maabot ni adlaw nga ilahanap po sa nga unang-unaon, ilahang pahindaon ang mga niagi sa ilang taas nga panaguban na niining kalibutan. Sa mga wana na nakakailangan ako, sa wana na kailangan ako ang ilang pinapagawangan nga na o dako ang akong garbo nga ako ang tindog din karon aron ako ang i-renew ang anilang mga vows of marriage. Nakupod ang akong garbo bilang kinamaguangan kay dinyod na ito. Dilit na ito. Dilit na ito mailimot. Dilit na ito mailimot nga ako yun ang unang nakatagam sa ilang pag-ibugma. Bilang nga usa sa isip usa ka mga kihilap. Unang nakadagam sa gugma isip sa mag-usa ka mga inikanan. Ang
ako ang unang nakatilaw ko. Sana rin, lakti ko. Unan sa lubot. Ako ang unang nakatilaw sa unang kugos ni Papa. Ang putlang, uon sa siya kalipay sa unang katong natawo ko kay kabalumang ko nung katong natawa akong kinamakuangan. Maupod na ang ako ang nabatihan. Ako po ang unang naghatag kanila o kalipay bilang mga ginikanan. Kaya kumanang nauna. Ako tanan ang nauna sa tanan. Sa gugma, sa sakripisyo, sa tanan niya kalipay sa mga ginikanan. Ako ang unang nakataga. Ako ang unang nakataga. Nakatagamtam. Ako ang unang nakatagamtam. Okay. Sila, mga nabili na lang na sila. Karong takna ang mga kaisunan, anak kita diri para ato ang saksihan ang ilang pag-renew sa ilang marital vows. Apan, bago ta mo padulong ni Ana, gusto sana ako nga muhatag o akong akamubok na mensahe ikan sa atong Biblia. Sa mga words of God, ang mga biblical passage nga kahatag sa ato o idea kung unsa man ang Diyos nun, langit nun, or Kristohanong pagkaminyon, or Kristohanong kaminyon. Mga kaigsoonan, buot na akong nabasahon ang unang Korinto Kapitulo 11, versikulo 3. Og maukini ang atong mabasa. Karon buod ko nga kamo makasabot nga si Kristo mao ang ulo sa matag lalaki, nga ang lalaki ang ulo sa babay, ug ang Diyos mao ang ulo ni Kristo. Mauni ang atong ulmahan kung barok sa pamilya ang atong unang-unaw. Suhirong nato ang otoridad sa pamilya nga gipakita sa atoa diri sa unang Korinto kapitulo 11 versikulo 13. Ang pamilya nga mudugay, pamilya nga naay kusog nga iyang daugon tanan nga pagsulay sa pinaboy, mao ka ng pamilya nga anaay Diyos. Pamilya nga ilahang pinatanaw nga Diyos yun ang kanunay nga desisyon sa tanang utang nga mahitabo sa ilang kinabuhi. At ang unahanaon mga kaigsoonan nga maukini ang structure sa pamilya. O kani nga structure or barok sa pamilya, ang pamilya nga gusto sa Ginoo nga maanaa kanatong tanang katawhan. Nga ang Diyos, si Kristo, ang bana o asawa o ang mga anak. Kaya kung mawalos, kung mawala si Kristo sa structure sa pamilya, kaning pamilyahan, nililigyan din siya madugay. Din siya madugay. Ayun ta mga kaigsoonan, murag gadali tong kandila, hindi na makaulat. Karon mga kaigsoonan, ang gusto na akong basahon bago na ito ipadayon ang atong seremonya, sino? Ako pong i-share ang atong makita diri sa Mateo Kapitulo 7 versikulo 12. Og mao ni ang kanunay nato mabatian kung ano nay mga nagitabok sa ato ang lugar. Ingon niya diri Matthew 7:12, busa bisan unsa nga mga butang nga buot ninyong ipabuhat sa mga tawo nganha pa ninyo, kinahanglan kamo usab magbuhat ngadto kanila tungod kay kini mao ang balaod o ang mga propeta. Siguro gahuna-huna mo nga ni apil man ang bersikulo sa atong celebration karon. E kanina versikulo mo niyang ilang ginaingot nga golden rule. Okay?
Do unto others what you want others will do unto you. Mao kani ang usa sa mga sikreto mga kaigsoonan. Kun ngano nga muda mudugay ang relasyon, mudugay ang katangis sa gugma sa usag-usa sa mga magtiayon. Kung kani ilang sundon ang nakasulat sa Matthew 7:12. Kung ang bana gusto siya nga hiugmaon sa iyang asawa, naturalmente nga siya ang unang muhigugma sa iyang asawa. Kung ang asawa gusto siya nga higugmaon siya o putli nga walay katapusan nga paghigugma sa iyang bana, naturalmente po ang asawa iyang ipakita kana klase nga gugma. Muna mga igsoonan, nga dili nato usaka magtiayon, dili lang nato una-unaon kung unsa ang maayo para sa ato ang kaugalingon. Kung dili, unahon nato una-unaon kung unsa ang makaayo, ang makalipay sa atong asawa or sa atong bana. Mao na nga akong giapil ang Matthew 7:12-3 ending untaga mga kaigsoonan. Karon, kung inyong pangutanon, unsa man ang mga lamas sa malipayong kaminyon, oto ang unang lamas ng kaigsoonan na akong nabasa sa Matthew 7:12. Nabulong ang taglamas, no? Mamon ay magpalamig sa mga sultan na ano. Mubod niya ang mga lamas na ato makita niya sa Biblia para mapatamis yun ang pagkinibugmahay sa mga magtiayon. Sa tanang magsuon, mas daghan ko o naobserbahan sa akong mga kinikan. Dili na ako ikalimod niya usahay na sila'y panaglaris. Hangtod ka nun, Imam Legendas. Buot bang pasabot, dili na perfecto ang ilang gugma sa usag-usa? Dili. Kay normal man, natural naman lang na halata'y panaglaris usahay. Ang kawala, ang kawalaan sa panaglaris, dili mao ang tinimanan sa kaminyoon nga perpekto, kundi ang gahimo sa atong kaminyoon para mahimo siyang perpekto sa pananaw sa tao o pananaw sa Diyos, mautong atong pagpasaylo sa usag-usa kung ang usa mapasayo. Pagpasaylo, pagdawat sa pasaylo, o kung atong ang atong jungkwan, excitement nato nga ipakita nato kusog ang atong paghigugma sa usag-usa. Daghang kalisod ang among naabyan. Wala ako na may kahilawon nito. Kamong tanan, mga saksi mo kung unsa nagsugod ang pamilya Griyo Poskirisakya. Saksi mo ana. Pero tungod kay wag yun nato biyay ang atong pagtuo sa tinuod nga buhi nga Diyos. Man yun may dato, pero isang magsahod. Nag-survive yun tao. Nag-survive yun tao. Una at una-una ang mga kaigsoonan. Mawala na ang tanan sa kinabuhi nato. Di lang yun ang putli na pagtungo sa Ginoo. Di isa po sa kalisod, ang mga experience mo na ang abot sa atong kinabuhi, di yun na ito kalimutan ang atong pagtungo sa Ginoon na Diyos. Kaya siya mang yun, tanan, ang gamando, gabuot sa tanang butang ang mahitabo sa kinabuhi nato. Okay, ang tsansa nga di na po sayangon, ako pong agdahon ang mga kaigsoonan. Kung wak pa mo nagsugod magkinabuhi nga gina manduan sa Ginoo, dili pa ulay ang tanan nga atong sugdan ang magkinabuhi sa Madyos na nun, Madyos Ama, sa Kristo anong magkinabuhi. Kaya usa ako sa mag-witness niya na nga, di yun may maghinulusod na nagkinabuhi may bilang mga Kristo anong kaya ang Ginoo anang ang kanunay ka na. Kahit problema, kahit kalisod, kahit kabugan, okay lang na tanan. Ano man, mas dako ang atong Ginoo kaysa sa atong mga problema or sa atong mga kalisod. Karon mga kaigsoonan, ang ikatulo na lamas sa malipayong kaminyon
atong makitan diri sa Hebreos 13 versikulo 5. O mao kini ang atong mabasa. Himuwa nga ang inyong pamaagi sa pagkinabuhi. Mahimong gawas nun gikan sa pagkamahigugmaon sa salami. Matakbaw sa mga buta na anaka ninyo kay ang Diyos mismo niingon, dili ko kayod kamu biyaan ni akong salikway, mo salikway ka ninyo. So mga eksunan, did you nato higugmaon ang kwarta? Gamitin lang nato ang kwarta, pero ayaw higugmaan. Kaya ang higugma, para sa Ginoo, para sa atong asawa, para sa atong banag, para sa atong mga anak, para sa atong mga kaigsunan o mga kahigala. Ayaw higugma ang kwarta. Kaya nga naman, kung nahigugma sa kwarta, dilit na kamalipayon sa imang kinabuhi. Na naman, dali na mawala ang kwarta. Dali mahurot ang kwarta, pero pang higugma, dili mahurot. Dali mahurot ang kwarta, pero ang mga higala. May kwarta man o wala, ang tinuod nga higala, anahanak sila kanunay sa inyo. Sa tupad, ano ang anahanak kanunay sa inyong tupad, ang mga higala, mga kaigsunan, okay, mga kapamilya na nagahigugma sa ato. Oo nga, mas tagaan na ito o takong importansya ang mga importanteng tao sa kinabuhi nato kaysa paghatag o importansya sa mga butang lamang. Use things, love people. Do not use people and love things. Do not. O na, mga kaigsoonan. Now, karoon mga kaigsoonan, ang sunod nga versikulo na akong masahon, makita nato sa ako na malito akong ibasa. Okay, ibasa po, binisaya ka rin, pero wag yun kasabot ang ako ito. Wala na na. Okay, so wala na na. Upat naman na ito kalamas, no? Upat na. Ako na nila ito. Karon, ako hangyuan ang precious, no? Diretso lang siya.
O ni ang design sa sing-sing kay iya maning ginapakita ang atong kaminyuhon. Wa yoy katapusan. Kung maabot o tuyo ang atong kaminyon, maabot sa taas, balik sa ubos, so refresh na natin siya. Refresh na natin siya. Di yun na siya mahumal. Di yun na siya mawala. O na yung simbolik sa rings. Bisag din natin yung mabasa sa Biblia pero sa atong tradisyon, muna yung palagi ang usa sa mga elemento sa seremonya sa kasal. Pero sila Papa, ikaduhang kasal na niya kasi renewal of vows man niya. Karon, paliturong na lang ako sila. Atong munamon si Mama, na siya ang unang buwan. Change in my way, you would know.
balokon sa ila ang promise sa una. Giipin ko lang na ako itong ipabasa na ako sa ila ganiya. Sabi na ako, ako lang magkalisod magbasa o pinisip. Yan si mama din ay magkalisod ng buwan. Okay, so sa 50 years mga kaitsunan, with all of the up and downs in our lives, they endured everything. Pero dili na nila ma-endure without God's blessings, without God's love and providence. So, atong ipadayon ang atong seremonya sa mga isunan, atong tawagon ang atuang coin bearer. Para sa atong pamilya. Karon wala ko script nga ihimo para kang mama. Atong tanawon kong ay kay para kang papa. Atong tanawon kong ingon ani bagyo dang iyang ginahimo adlaw-adlaw. Kabigay mo na nimo adlaw-adlaw, kabisado nimo kung unsa o nimo paghatag, pag-remit sa imong income, sa imong ginigugmang asawa. Karon pa, bus ba? Okay. Kung gibon sa niyong paghatag at natin duman. Dini ka bang tagon? Ako nagagunit ni ining simbolo sa akong kinita. Matag-adlaw sa akong pagpanikamot. Akong igahatag ka rin mo. Isip mo ay mawag tesorera, mawag tipadit, bongga. So nawata sa kasi po. Salamat sa imong ikahatag na para sa atong panginabuhian, para sa atong pamilya, bisan sa gamay o dako, kini akong paningkamutan ng mga budget para sa atong inadalaw-adlaw na panginabuhi. Ilawin na sa pagtutpag, eskwela sa mga bata, kung sa tinuod lang ba ako isulti siguro karon, basi ma-appeal ko sama niya ang muhila. No? Salamat kayo. Tinood na, makahilak yun si mama o budget sa dinaginood nga remittance ni papa sa una. Unsaon man siya isakto kay kulang pero pamaagi sa Ginoo, bisag gamay, niigyo yun, wag yun na kulang taon. So muna, masanihagit sa mga asawa, ayaw yun ninyo kasabi yung bana kung gamay ang remittance. Kay naling kamot mangyutan na daw-daw. Punta, dawatan na nga anakay putli na kalipay o pagpasalamat sa Ginoo. Gamay man o dako, pariyo nga bendisyon na gikan sa Diyos. O na nga mga asawa, aduna po kamoy na importante ka ayong obligasyon sa atong pamilya. Kay kung bisag, daghan ang ginarimit ni bana, kung si asawa di magpagkabalo mag-budget, magkalisod yun ang pamilya. Magkalisod yun. So atong pasalamatan tanan, atong nadawat, gamay manog na po kay kanang tanan, gikan na sa kagubutpon sa Ginoo. So karon mga isunan, okay, so bago ka mo padayon sa the ceremony of the bay, atong ang iyon ang usa sa mga daughter-in-laws ni Papa Judith o Mama Delia. Asawa, singer na wapapa. Akong tawag na nga po kung kuhan.
na ka tuwa pang asawa, huwag kayong kontra, ha? Dali lang. Dali. Interval nga music.
gi-prepare as si Judel ang pantaron. Okay. So good luck si Judel ang panta. Hello. And
Dahan pa lagi ko, lain ng human eh. Subda, lain mo tiwas. Salamat na ng matahong kayong alawiton, ano? Huwag ato makita nga mo na siya. Kanunay na itong mabatihan sa mga kasalkay. Kanakatamod ang lyrics sana, it contains yung atong saad, atong panumpa sa usag-usa. Nga unta, yoy mo, huwag ka na ito, hangtod sa kahangturan. O karot, ang tawag ko ang candle, sponsor's candle, para sa Unity Lighting. Dagkot isang usap ning duha. Yun iyang gugma. Di yun mapunggan. Dako kayo ang kalayo. Gaawas ang gugma niya ang mama. Yan, palunga pa. Palunga ma. Yan. So, karon dili one flesh, but even in their souls, they are one. So, kaigsunan, doon na kilagay. Karon, akong hangyoon na po, pagtindog sa atong groom o baga atong bride. Magunit tayo na mukha mo. Okay, namay kiss the bride. So, the groom may now kiss the bride. Okay, salamat. Isa pa daw kay wala na po pa sa camera. Oh, 5 seconds na po. The new, the renewed, Mr. and Mrs. Dayokos. Palakpakan natin. Pindog ang tanan, pukapot ang iyong gamay nga iwag diyan para maka-exit sila. Kanya, kinsa lang natong MC after iyon. Okay? So, tradisional na ito pinag-uwat. Nanday, na-exit sa ito akong bride. Yeah, Ramon, mabalik.
balik me.